Wa daw ko'y tigom. Dugay na nako ning gipangutana sa akong kaugalingon. Kay ako naglibog sa akong sitwasyon. Do naman ta ko'y trabaho ug sakto sa sweldo. Apan dili malikayan nga ako makagasto. O ang kunon ko, ako pala inom, ako pala hubog, o kusog mukaon. Kusog man libre, tungod kay dili dalo sa mga tao nga duol kanako. O dawaton ko ang inyong pagsaway, nga ako gastador ug di magpuyo sa balay. Dawat kana nako nga inyo kong libakon. Tungod kay kamatuoran akong angkunon. Usa sa mga hinungdan kung nganong wa ko mo asinso. Kanaganing dako bang imong gipangandoy kaysa imuhang sweldo? Ug sa akong pagkatao kabalo ko makuntinto. Bahala ko ako'y kwarta, malipay lang ko. Wa daw ko'y tigom. Oo, tinuod na. Ug ang naglibak, kwartahan ba ka? Ang nagpuyo nga tao, pasagdan lang unta. Pasagdang nanginabuhi nga nagkamang sa yuta. Og diha lang ko to bang akong balak mga kaidol. Daghang kayong salamat.